Grabe, paita na rong panahon na. Ay, pitos naman kayo. Ano? Mau gani no. Grabe ka pait ron ba bisag asukar ron. Basta nang mahala makahuna-huna na lang gani kung panarbaho na lang masiguro ko ani para makapalit kung panginahanglanon ako. Ultimo pagwapan ako ba di na ako kapalit. Utog na lang ang asukar ug kape. Sabon, shampoo. Magkanya-kanya na lang kita ni. Kung sa kay buhato na to, kung sa kay strategy na to, ano no? Ay, panahon na yun nga mulihok na ta. Trabaho ta, mahita tagka. Mornal ba no? Mornal ba? Ako mga tabang ko. Ay, day, mga tabang ka. Kung makasulod kami, pasudla po ko, kay daghan pa kay kong tabanganan po ba akong mga manggo. Nag-eskwela pa yung taon. Ako ba nagsuportaan na? O ba? Ug duha lagi pangitaon. Sige lang kay mag-inquire ko niya og nay nangitag kuan katabang sa dito sa bansalan. Kung makita mong trabaho, apila pod kami bahalag tig hugas lang plato og tig map. Okay ra man tingali na. May mas maayo ani. Ug i-post na to sa Facebook ba nga nangita tag trabaho. Unya basin ugma ug wa mo'y mga lingaw. Mo baba tas lungsod mangita tag basin nay nag-wanted og mga trabaho diya sa kuan lungsod. Kana nindot siya. Biling ka? Ugma na yun? May pa nang tirada nimo ba? Ugma lang. Ayun ang isip na. Ayun na. Tistingan na to para maka panarbaho ta. Tara na. Pwede kay karon. Tara. Saan ang mga batan-o na ning lugar? Ay, mura magbay mga tao ning lugaran eh. Uy, kinsa ba ni? Karon kita ning dagwaya ba? Taga-asa ka ni no? Excuse me. Ay, Asang barangay dire? Ay, nara sa announcer. Ngano di ay? Ay, nako itoyo sa kapitan. Nangita manggugkog mga gusto magtrabaho kay nagwanted ko katabang balik tulo ka buok. Ay, kana sir, sakto kayo. Kay kaming tulo nangita pud mig trabaho ba? Ama ba kamong tulo ngita magtrabaho? Sige, gusto mo magtrabaho? Sako ah. Sige day. Ikaw, okay. sulod ta. Kano sa man sir? Karon kuyog sa ta sa balay kay tudluan ta mo i-demo na ko unsa yung buhaton. Tara na. Saman. Kini kay trabaho na. Trabaho ni mo ni gipangita na to ta. Sir, time pa sir. Mangutanan di unsa may trabaho na mo sir? Bitaw sir, usin trabaho na mo diri sir. Ang atong trabaho dire, habuaon na to ng mga tae sa baboy nga nasa septic tank. Ikoy, may pagway trabaho anak. Kabaho anak. Di po koy. Unsa man trabaho anak eh? Di pod ko eh.